Kapag laom, curious ka ba sa mga panghitabo karon? Aduna ka ba'y pangutana sama sa unsay naa? Well, you're in the right place mga kapaglaom tungod kay niining kagabhion atong pagahisgutan ang unsay naa sa love life karon. Yes mga kapaglaom, niining kagabhion, welcome back sa atong matag simana nga programa nga unsay naa. Ang ato ang oras or time magasugod kini from 6:30 to 7:30 busa niining mga kagabhiuna pabilin kamo sa pipila ka mga minuto ug pipila ka mga segundo tungod kay inyo kaming makauban niining mga taknaa mga kapaglaom. And of course, niining kagabhiuna, live kita sa atong Facebook page, Hope Channel Cebu, ang atong Facebook page. Once again, Hope Channel Cebu. Don't forget to follow, share our live streaming, and of course, comment down below sa inyong mga gustong idungag sa atong topic niini kagabhion. And of course, kung naamoy mga smart nga mga television sa inyong panimalay nga makakonect og internet, pwede mo mutanaw sa atong YouTube channel mga kapaglaom, Hope Channel Cebu. Naka-live usab kita sa maong channel. Don't forget to subscribe also. So niini kagabhion mga kapaglaom, ako ang inyong kapaglaom Adi, makauban ninyo niining taknaa. And kauban nato diri sa ako ang tuong bahin ng ato mga special guest, no? Pinakurat gud na ang ilahang pagdawat sa atong invitation ato silang ila-ilahon mga kapaglaom. Yes, natay gwapa diri nga kauban karon. Hello everyone, good evening. So my name is Lovely Daniela Pleños and I am an invited guest here tonight. Yes. Mayong gabi mga kapaglaom, and I am Pastor Ronald Abaw, gikan sa distrito sa Lapu-Lapu District. By the way, I would like to greet my wife, including also sa atong mga kapaglaom, mga kaigsuunan diha sa isla sa Mactan. Kapaglaom, ang gabi kanimo. Salamat sa mga nga pagsuporta kapaglaom. Niyas kapaglaom jazz nga nahimong kabahay nini nga programa unsay naan. Greetings also from to my AWR family sa Tulado. Ang kapaglaom Gina Villarino, kapaglaom Jocelyn Salahog, and also Katabako Church sa Tulado City. May pamaminaw kapaglaom og may gabi kanimo. Yes, mga kapaglaom na ining kagabi, dako kayo ang among pagpasalamat inubanan sa atong mga crew diri sa Hope Channel Cebu sa pinakurat gyud nga pagsugot, no? Grabe gyud nga term, no? Pinakurat nga pagsugot sa mao nga invitation. Labi na kay gikan gid mo sa nagkalahi-lahi nga mga dapit or lugar nga kung asa man mo gikan. And of course, sa inyong family usab sa atong mga viewers and listeners, mga friends nga nagalantaw karon, pabilin gid mo mga kapaglaom kay daghan tag matun-an ni ining kagabion pinaagi sa mga experiences, mga na kining personal nga mga pagtulunan or ideas gikan sa ato ang mga guest ni kagabhion. So, before ta mo padayon sa atong programa mga kapaglaom, atong anihangyon ang atong isa ka guest kapaglaom jazz para sa atong opening prayer. Iagyo ko ikaw sa pagduko si mong ulo alang sa pagambo. Kanimo Dios nini nga kagabion kami nagpasalamat sa panahon gayud. Kami makahimo pagdahig kanimo nini nga programa. Hinaot nga masentro ang mga una og kasing-kasing paghinumdum usab kung unsa kaninot imong gugma imong ipikita dili kanamo pinaagi gayud si imong bugtong anak nga mosud ni Jesus. Amen. Amen. So niining kagabhion mga kapaglaom, once again, welcome mo sa ato ang another episode ni ining programang Unsay Naa. Kung naamoy mga questions, kung naamoy gusto nga ikadugang sa atong topic, pwede kayo mo comment mga kapaglaom mo ginatagaan og pagtagad. Kung wa ka gitagaag pagtagad si mohang crush, pabilin sa atong programa kay tagaan ka og time sa atong mga bisita. Alright? So niining kagabhion mga kapaglaom, wala na ipadaghang paligoy-ligoy pa, wala na tay daghang sayangon pa nga oras kay dugay na niya gisayang ang atong oras. So ato anang ipadayon ang ato ang paghisgutan kay mao gini-purpose ato ang mga guest karon mga kapaglaom. Nga tubagon gid nila ning mga pangutana mahitungod niining ato ang topic ni kagabhion. So, sa atong panahon karon mga kapaglaom, labi na gid sa mga kabatanunan, even man sa mga teenagers, well, gituyo gid nato ning ang atong mga guest na ay teenager, na ay murag padulong siguro paminyo ay ni ug naputay minyo na, no? Kay para mabalaan gid nato ang mga point of view sa matag usa nato ka mga guest depende sa ilang pangidaron o ilang mga eksperyensya. So ang ato ang topic karon naghisgot kini about sa unsay naa sa love life karon. So sa panahon nga makita nato nga even ang mga teenagers or kanang mga bata pa kaayo
murag paghisgutan gani ining term nga love life, murag kiligon naman tanan, bisan man gani gurug elementary pa, kiligon na mga kapaglaom tungod kay That's daghan right. po og mga impluwensya sa palibot. Well, atong masayran kung unsa na ang plastada or dagan karon sa love life sa mga batan-on or sa mga katawhan dining kalibutan ug maato usab kini siyang makumpara sa kapanahunan or sa una nga mga kapanahunan. Well, ato sa ning kumustahon ang ato ang mga bisita. Kumusta ang ato ang update sa ato ang love life karon? So, unsay naa sa inyong love life karon? Murag nagkatawa dyan niya atong guest ba? O gikilig din sa siyang love life ba? Kumusta? Unsay update sa inyong love life karon? So, daghan magklase nga love life pero ang ato yung una-una gid mahuna-huna ang ato ang kining partner or kining atong pinitik, no? Ginatawag. Pero unsay kapag laom love, kumusta or unsay naa sa imong love life karon? So ako karon kay in a relationship man gid no kay as abatan niya college need gid tag support system Oo. diri Inspiration. kay inspiration kay para sad makapadasig nga motivate sad ta ba nga kanang mo go forward kay syempre ang love nato sa ato ang Ginoo number 1 gid na Yes, of Pero, course. like need gid ta og kana gani mo encourage yun nato per me kay as a college student karon kay dili wala ko nag-agad gid og friends gani unya usahay kay wala ko'y maduulan so ang tanan akong mastorya sa akong mga problema madamayan ang partner gid nako no niya mo na siya thankful ko nga ang akong partner kay may nampuon Amen. unya kinatabangan sad ko niya nga kanang mo like mo kaan gani mo improve sa ako ang relationship sa Ginoo gid mo gid na og sa ako ang pagkuan sa ako ang as a whole maka-improve jud siya. Wow, amen. Sa tong madunggan mga kapaglaom sa to isa ka guest karon or iyang love life, okay iyang love life karon ang plastada sa iyang nga age. I guess Okay na nasa pa ka sa teens, right? Yes, yes. 19 years old. 19. Okay, so yes, kapaglaom Pastor Ronald. Kumusta imo unsay naa sa imong love life karon? Okay, mayong gabi kapag laom, Adi. Yes, By good the way, evening. nindot kayo ang ato ang pangutana unsay naa sa imong love life. Kung nadungog na ako ang word nga love life, abi nako ano ra ni siya kanang pamatan-on lang baka na mga ulitawag dalaga, but anyway, in the context sa ginatawag nga minyo, unsay naa naagin siya ginatawag nga kung sa pagkaon pa siya naa siya ginatawag nga sweet and sour. Oh? Oy, Why? amen. Tingali moingon mo nganong ano man siya sweet and sour kay sa married mga kapaglaom do naging mga challenges since ang kaminyo is a lifetime commitment. You grow up in different background na amoy mga different educational attainment, na amoy different perspective in life, and then you decide to have this marriage. Then tungod ni ini nga mga factors, I believe nag-raise gyud siyang mga concerns, no? Sometimes kung di gyud mo ni siya ma-manage, gubot gyud. Pero at the end of the day, if kung ang maingon dyan ako nga sweet experience kay at the end of the day, kung doon na mo yung mga dili pag sinabtanay and then you start to talk and ni ano mo ba, ni come mo sa at the middle bitaw nga bargaining just to make things better and good. At the end of the day, nindot yung kayo siya. Amen. Yeah. No? So sa ato ang side ganina sa teenager ang iyahang unsay naa sa iyang love life karon nang medyo kining ito nakapa-inspire niya. So sa ato ang kining naanay partner which is minyo na gyud gisiliuhan na sa Ginoo sweet and sour, no? Sweet and sour, but at the end of the day mo na giningon nila nga bisan pa man nag-unsa daw ka kapoy or bisan pag unsa ka problema or gubot basta naay mo gakos nimo, naay mo lambing nimo, okay kaayo. Wow, pagkanindot to. Yes, sa side sa kining sa ni paminyoay ni siya nga age. Tunga pa kapag laom. Tunga-tunga pa. Sige. Sa iyahang nga side, atong paminawon makapaglamon sa naa sa iyahang love life karon. You see, you ask a very general question kapag laom, Adi, in which kapag laom, we have different kinds of love. Of course. We have the filial love. And based on my experience, the filial love na ako karon, stable kapag laom sa mga silingan, kauban sa trabaho, and even that sa imong pamilya. That's part of filial love, your brotherly love. In terms on my spiritual love, the agape love
comes from God kapag laom. Of course. Pero maadi, this is very consistent gid ang agape love. Gugma sa Ginoo kanato kay buhi patangtod karon. And that's the love that God given to us. Yes, agape love nga gihatag niya. And in terms sa romantic love kapag lamadi mo ni nga mga atong partner na still we are stable until now and enjoying nga bisan LDR actually kapag laom adi. So adjust gid kay Iloilo siya kapag laom and then ako man ako sa Cebu currently diri sa Toledo City. So adjustment kapag laom mga to ang panginabuhi karon. But overall ang kinabuhi gayod puno sa gugma. Daghang salamat. Wow, pagkanindot ang kinabuhi niya puno sa gugma, not only sa mga sa mga partner sa kanang hinigugma gyud pinitik, but of course daghan man tag klase nga gugma nga ma-receive. Well, kining sa ingani nga panahon karon gikapoy ba ka or nakapil ba ka kakapoy or kanang or na-excite ba gihapon ka sa ideya aning gugma nga pulong or na-excite ba ka or nakafeel ba ka kakapoy aning idea sa love? Yes. Kapag lang pastor. Mga kapaglaom, no? Nindot kayo nga pangutana na-excite ba gihapon ka. Actually, sa minyo nga setting, kinahanglan gyud nga ma-excite yun ka. Wow. Why? The moment nga kanang mawala ang excitement sa imuha nga gugma, ang kaminyon man go, this is a lifetime commitment. So, lisod kaayo kung mawala ning excitement nimo sa imuha nga wife. Kaya, if you look forward, it could be a cause nga mabungkag ang inyong kaminyoon, no? So mo na siya ingana ka critical ang ginatawag nga ang term ang word nga love in the context of marriage. So kinahanglan mahimo gihapon kang excited, no? Kay kung dili ka excited, I believe sa context sa marriage, it will affect your ginatawag nga intimacy. Intimacy. Wow, pagkanindot. So, dapat gidi ay no kanang di kapuyon ining ideya sa gugma. Dapat padayon gid pastor no bisag usahay nga kanang laayon ka. Well, how about you kapag laom love? For me, as batanon niya, syempre kanang kilig-kilig pagid no, kay dili pagod ta, wala pa'y commitment niya, wala pa kaayo, nagkaila gid og dugay, kay mao gina no nga, kanang magkadugay ko no, murag magsige na daw og away ba. Oo. Nya, pero para sa ako, decide ko naghandom ana no, pero naman gyud mga lapses. Di gid me perfect, nag-away sad me. Pero what we do ra gyud is mag-pray lang gid me if kana ganing di ba ang question kay ma-excite pa ba? Ma-excite gid gihapon. Pero og mag-away na didto na nga kanang murag mawala ang excitement. Pero ang imo lang gid buhaton mag-pray lang gid mo Wow. na basta mag-away mi mo ra gid akong buhaton mag-pray niya if okay na mubalik na pud ang excitement. Wow. So murag kumbaga not all the time nga excited gid ta aning term nga gugma. Usahay mawad-an gid ta aning excitement or kapuyon gid ay ta. Normal ra na kay kumbaga not everyday gid ay gagugma ra gid imuhang bation no. Kaya naa gid ay ng mga ginatawag nga mapulan ka murag di ka ganahan and di ba kapag laom just that's normal. Romantic love kapag laom. Adi. Kasi kinabuhi man ko sa romantic love, na gini mga kapoy especially nga you demand time, you demand effort. Na yung mga punto nga kapuyin po kapag laom. But you know what, in the agape love, the agape relationship maghihatag sa Ginoo kanato, di ni pulaan kapag laom because this is the life that sustains us kapag laom adi. Wow, pagkanindot. Ang agape love. Yes, no. So, looking back, sa inyuhang tatlo, well, depende ra kung na-experience ninyo ni. Kinsa sa inyo naka-experience og heartbreak before o unsa inyong gihimo para maka-move on or maka-move forward mo? So, ang motubag siguro ani ang naka-experience lang. Pero ang tulo nato ka guest na naka-experience ani, well, sila gid ang tulo. Jackpot gyud. So, unsay kung nakasuway naka og heartbreak recently ba or before, unsa ang nakatabang nimo para maka-move on? Well, kabalo gid ta nga every time nga mag-program ko kapag laom Pastor Ronald, daghan kinam sige ingon kapag laom maadi unsay himuon para maka-move on. Sometimes makaingon ko nga sa panahon nga nag-uyab-uyab mo, wa mo na nanghid nako karon nga nasakitan mo, magpatambag na nun mo nako. Well, joke ra to mga kapaglaom. Pero I know nga daghan ta og mga youth karon nga nag-seek og advice or kanang guide unsaon nila pag move forward. So naamang tay mga na-experience dire. Yes, unsa ang inyong ma-share ana? Yes, kapaglaom Pastor.
Sa ako ang mga kapaglaom, no, labi na sa atong mga kapaglaom, ang inyong kapaglaom, Pastor Ronald, na ako sa ministry. And previously, I have this major breakup gyud. Di gyud lalim, di gyud lalim. Niabot gyud siya sa punto kapaglaom, adi nga, I was in the ministry, pero I started to ask God nga, nako sa ministry, nako uyab, pero things are mura bitaw on contrasting. I see myself as like Jonah bitaw. Kay kanang mag-engage sa ministry mga kapaglam, I believe makasabot ta when your imong girlfriend or ang imong ginatan-aw nga future partner nimo maingon nimo nga dili siya supportive or naay mga hindrances, lisod biya pod. So sa panahon nga nag-break gyud me, dugay-dugay gyud to siya. It is a struggle gyud, it is a struggle. Ang ako yung unang gihimo is when I come to the sense na gyud nako ba, I try to evaluate whether kini ba nga relationship nga karon nga ako ang naanako karon and then it's so problematic is kini ba siya subay ba gyud siya sa kabubuton sa Ginoo. Ako na siyang gi-evaluate and still dili biya sayon, but human as we are, sometimes we kana bagong ma-excite ta sa atong love life and sometimes we try to make pictures sa atong mind nga dapat mao ni siya mahitabo, mao ni siya dapat, pero mo lagi na nga i-evaluate nato and then ang ako ra gyud if it's the opposite sa plano sa Ginoo, lisod gyud siya to go against. So one thing nakatabang na ako pag move on is when ako na-realize man God, the more na nga I fight back, supak sa Ginoo, the more nga lisod siya. Exactly. Then at the end of the day, I surrender. Ingon ko Ginoo, ikaw na gyud magbuot, thy will be done. So mo na siya sa ko ang nakaingon jud ko. Even today, syempre that's part of who I am. Makahuna-huna jud jud ko nga nahitabo to siya. Dili man gyud nato na siya i-neglect because human as we are emotional being. Pero when I look back, mingon ko Ginoo, kung wala to nahitabo, wala ko karon dinhi kung asa ko nimo gidala where I am. Wow, pagkanindot no. Yes, kapag laom love. Para sa ako lang kapag laom adi, naka-experience kita kay nakaagi masagitag ako nakaagi kog heartbreak before. And nagstorya mi ni Kuya Jazz ganina about ana nya ang akong giingon kay ang coping nako ato nga time is nagsigigid ko syempre hilak unya ni abot sa time nga akong parents kay nahadlok na pud sa ako ang ma'am ay kapag laom adi. Yes, kapag laom. Nya moto gilaag ko ni mama sa Ormoc. Dito ko nakagastos si mga magdako-dako jud kapag laom. Nya mahadlok na sila nga kana ganing ma-heartbreak ko kay mo na tud si papa nako nga kanang mo kuan daw magkasakit daw ko. Unya dako daw sila magastos. So dili sila ganahan nga ma-broken ko, pero ang nahitabo nako ato kapag laom adi, ang akong gibuhat is trust lang gid ko sa process. Mo nang niingon man ang Ginoo sa Ecclesiastes 3 verse 1 nga there is a time for everything. Amen. So mao to nga ako lang gid gi-trust sa Ginoo nga og mulabay ra ni nga problem. Exactly. So karon gihatagan ko sa Ginoo og much better gyud nya pinaka the best, which is may gani kay ni trust ko sa mga plano sa Ginoo. Amen. Pagkanindot. Salig sa plano sa Ginoo. Yes, kapag laom Jazz. Nindot ta kapag laom no, looking back the past kapag laom. Wow. Kaindot nga tan-awon bang mga Makatawa na lang ta. tawanan ta ba nga nahitabo very fresh kapag laom 2 years previously 2 years pa lang gid kapag laom. Ano naminaw ka karon gihapon pero ang Ginoo ba nga Sige, padayon. ang Ginoo ba naghatag na to og kagawasan ni nga taliwala ng panghitabo na mga pagmahimahay man gyud nga imo nahiyo pero hinumdumi nga may plano ang Ginoo nining tanan. And nahitabo na kapag laom within na pod sa campus o within sa pag-eskwela kay mga infatuation nga panghitabo kapag laom adi. Pero nagihatag ang Ginoo gayud humani ana. No, may gihatag ang Ginoo nga hulip kay nag-ingon siya kapag laom nga
dapat tanaw na to ba ang istorya sa kagahapon, his story, not about your story but the story of Jesus love kapaglaom. Ang kung mas Ginoo nga mo'y nagpadayon nimo nga naghatag og pamaagi nga makalingkawas kaniana. So may mga butang gid nga himuon nimo kay that time po nag-eskwela po kapaglaom adi lalim kay padung na kabon mag-OJT niya mahitaw ba nga sakit ba kay magbuwag dayon kay OJT kapaglaom Ronald. So di lalim. So dapat nga himuon mo to cope up with that kay in a Christian perspective. So syempre ampo kapag laom, di na mawala. At the same time, learn from it, syempre. And accept good. Accept the fact sa pakitabo kapag laom. Amen, no? So, sa atong mga nadungog kapag laom, kanang naay mga perspective sa kanang hingkod naghuna-huna, napod sa teens pa nga side, although daghan pod sa mga teenagers ang makarelate ana mga kapag laom kay I can relate with kapag laom love also nga kanang broken heart. Labi nag first time ka ni sulod sa usa ka relationship niya, kanang teenager pa ka ba? So, labi nag first nimo nga uyab first heartbreak mo nang makaayong ka nga mura kang gitamukan sa kalibutan unsaon nimo pag move on pero makaingon jud ka pag nindot gyud ay nga imong pamilya ang number one nimo nga support system no kay kanang ma-realize makabantay ka nga pag manglaba lang ka nga dapat imong mama nagluto sa kusina pero dito man nahagpat og alugbati tapad nimo kay dili niya gusto nga mag-inusara ka it's because di niya gusto nga maghila ka nga kanang bisig ma-lonely ka ba so grabe dili gyud basta-basta pod ang support sa ginikanan and of course aside pod ni Pastor Ronald no since katong hingkod na si pastor ato nga side kay naa na siya sa ministry niya looking for partner na siya so maingon na to nga kanang naay kanya-kanya og pamaagi or coping mechanism ang mga tao ga depende sa kahingkod sa ato ang panghuna-huna but of course at the end of the day sa Ginoo ra gyud isalig ang tanan murag trusting God's sovereignty ba sa iyang gahom ra gyud ang iyang pagbuot ra gyud taman well sa kung makita nato sa panahon karon siyempre, get over na ta sa past, no? Ato na to silang katawan or ato na lang tong himuong kalipay or nindot nga memory sa to ang kinabut. Of course, no? Starts of experience. So, sa karon nga panahon, kining, I know nga, mga naaman dyan tayo mga love life, naamang gid mo yung mga love life, na murag nasipyat ko gamay. So, sa inyong panglantaw, siguro kung mangutana kog unsa imong gipangita sa usa ka relasyon karon, naa naman siguro mo depende siguro kung nagapangita pagid mo more. Well, kanang sa inyo nakita sa panahon karon or sa mga kabatan-unan, unsa kasagaray gipangita sa mga youth karon or sa mga katawhan karon when it comes to sa usa ka relasyon? Sa inyong na-observe, yes, kapag laom love. Para sa ako jud kapag laom adi makita nako sa mga mature naman ko nung hay tagamay. Makita na ko sa ako maging mga pagumangkon, mga igagaw nga mga kabataan pa. Sige, labi na atong nila. bago pa nga camping. So pag camping recently lang ang nagdaato kay Antauros. Unya pagkahuman kay ang mga igagaw na ko ato kay mga batanon palagi. So ang ilahang gibuhat hala daghan kay sila crush, nya kilig-kilig, lipay kay sila, labi nag-social night. So mao to ang akong nakita sa ilaha, kilig-kilig niya, daghan kay silang mga crush. So wala sila naka-realize ba nga kana ang love is a commitment jud. Dili lang kay about sa kilig, kay ang kilig mga kapaglaom mawala ra jud na. Nagi time nga naagyoy mga lamas sa kinabuhi no nga usahay pait-pait para atong giyon ni Pastor Sour and usahay pod napoy sweet. So mo nang hunahon sa mga batanon ako labi na sad ako nga ang love is a commitment jud nya need gid ni nato i-entrust gid sa Ginoo kay dili nato controlled ang ato ang life. So dapat nga mo na ang love is commitment. So kumbaga murag ka ng ang gusto sa mga youth karon sa teenagers when it comes to sa usa ka relasyon kay kining when auto about sa kilig ka nang mura siguro pangkalibutanon kaya ilahang paglantaw sa usa ka relasyon. How about you, Pastor? Sa akong nakitaan karon mga Or mga kapaglaom. ginapangita sa mga kapaglaom adi sa ato mga batan karang ginatawag nato nga infatuation no. So more on just flirting siguro in a sense, flirtation and then when I say kanang infatuation wala pa nila gitan-aw ang mura bitaw linghod pa kayo lang pangunahuna. Wala sila nagunahuna og mga responsibility kanang mga butang in terms of future no. So
ang mga ato mga kabataan unan karon is immature. Labi na gyud kining ato ang pagpangalagad sa Ginoo. So wala kay na sila nagi-consider nila whether makauman sila eskwela, faithful ba sa Ginoo, nga na ba mature na ba na sila. So this is the problem nga atong giatubang karon labi na sa atong mga batanon. That's why the kanatong ginatawag nga the guidance of the parents sa atong mga hamtong is importante. Which is masabtan po nato nga di po nato mabasol mga kapaglaom kay miagi maputag kabat sa kanang ginatawag nato nga pagkabatanon, and probably because of that certain age more po ito maabot sa ilang una-una, no? But Yes. the reality mo na nga kinahanglanon gyud ang pag-guide sa atong mga ginikanan, sa mga matured, and even sa atong mga spiritual leaders. Exactly. So, well, para i-add na to ang question, no, kanang sa level sa imong edad kapag laom, Jazz, or even sa mga 30s na, sa imong na-observe, unsa ang mga gipangita nga klase or gusto nga relasyon sa kaning mga tawo nga ingani ang edad? I mean, na-obserbahan nimo sa palibot karon, unsa ilang gipangita? Ako pinakapaglaom, Adi, but before I answer kapaglaom, hinumdubi nga, ingon si Nancy Van Pelt, yung libro nga, Complete Courtship, kaya ta kapaglaom. Please try to read it. Chapter 2, that the most popular game in the world kapaglaom, Ronald, not ML, not online games, but it's dating kapaglaom. Yes, exactly. The most popular game, daghan gid kapaglaom, bisa unsang klase gid nga, edad, may sisinta bang gali kapaglaom mga gusto. So, doon yung mga ingana, mga butang in which they are seeking for satisfaction kapaglaom. Karong panahon na, if they felt satisfied sa standard, kung mayaman ba ni, matanda, may pera, they feel satisfied na. Tinood na, di ba? MMM ba? And then, na yung mga ubaba nga satisfied na kung ilan na makita sila mga mata nga maay kaayo. So, satisfaction kapag laom. Sunod nga bahin po, na yung mga muta nga satisfied sila sa pamarog na daan, sa physical aspect. So, people are seeking for satisfaction. Kung gusto na kasi lagi daan, kung they feel satisfied, go kayo kay that's the most popular game karon kapag laom. But remember, kung tulad ba nga, kung dula ra man gali na, dili na tinuod, kay dula ra man. So sa inaaman na adto ta sa tinuod nga gugma. Exactly. So, well, sa anyo mga igingon, no, makarelate gid ta kay kanang unsay kasagarang gipangita sa mga tao karon when it comes sa klase nga relationship. Kay kanang ideal nila nga relationship nga makita nila sa mga K-drama, mga movie, and exactly sa social media. Specifically sa social media. So mo na ginahandom pud sa mga batanon karon, mga youth nga dapat makaano yung perfect nga example nga TDH na ana nga mga term or uban pud sama sa gingon ni kapag laom, Jazz, nga MMM sa to matandang mayaman madaling mamatay unsa to. Joke lang, Lain-bahin. Well, mo gina kasagaran na ginatan-aw sa mga tao karon nya kanang gusto nila nga maipagmalaki sila sa social media, ma-flex sila, ma-surprise sila, nga pagawa sa social media, nga makaingon sila nga mahimo silang example nga kilig sa mga kabataan, which is munang mostly nga mapansinan nato sa kalibutan karon. Og kanang makaingon ta nga kasagaran ra bagid sa ingana nga panglantaw sa relationship na failed gid biya, na ano gid siya, napakyas gid siya. Well, next is, nag-ampo ba ta or nag-ampo ba ka bahin sa imuhang love life? Giampo ba nimo ni sa una or giampo pa ba gihapon nimo ni karon? Yes, kapag laom love. So para sa ako, no, syempre gipray gid din ako sa Ginoo. So, Kay- well, follow up, unsay tubag ni Lord so far? Kung napa Okay. kay na ano. Yes, sige. sa unsa nga tubag Well, how about sa imong prayer sa sa love life ang nimo? love life Sa- karon? oo. Like sa imong kanang love life nga magiampo sa iyaha. So love life is kuan man good, dili lang kay sa ako ang relationship lang sa akong opposite sex. Oo. So nasad ko'y ginapray gyud ang ako ang yung love life sa akong friends. Mao gyud kay mao gyud na ang ako ang struggle lately. Kabaw sad ang ako ang partner ana and akong family. Kabaw sila sa ako ang struggle sa akong love life karon niya. So far, nagpray ko, one day gid ko walay kaon tungod ani nga problem sa love life sa friends. So mao to, nagpray ko sa Ginoo and naggihatag sa Ginoo ang ako ang tubag kapag Amen. laom adi. Gitagaan ko niya friends karon nga like mo support sa ako and maka-influence yun sa ako alabin sa akong studies. Kay before man good ang ako ang friends jud kay kanang
kana kay ma-left out ko. Mm-mm. So mo sad ni ang ako ang problem karon sa ako ang love life sa friends nga mao na no gina-pray ni nako, and so far ang tubag sa Ginoo is new set of friends gid ay. Wow. New circle of Nindot friends. kaayo no nga kumbaga kabalo gyud ang Ginoo kung kinsa tong tawo nga deserve mo stay sa imong life kay iya jud nang i-remove kung dili niya deserving, right? Ana, jud. Yes, pastor. Sa ako mga kapaglaom, dili lang yun ampo. Hilak yun ko. Wow, pagkahilakan You know, gyud. siguro those who are already married makarelate yun ta nga niabot yun ta sa punto nga we really want somebody kanang dili lang yun siya uyab-uyab, dili lang yun siya no, so niabot yun sa punto sa akong edad sa akong pagkabataan nga gusto jud ko og kanang commitment gyud. But it was the opposite. Sa previous na ko nga no, wala siya na ang Ginoo ingon nga wala ni work no, wala ka na siya ni work. But I could say honestly with open heart nga nisupak ko sa kabubuton sa Ginoo pero wala gyud nisugot ang Ginoo. But ako nasabtan karon nga ang Ginoo kung akong i-compare kung unsa ang kagahapon ug ang presente, makaingon jud ko nga God has a better plan for Lalangga me. jud ka sa Ginoo, pastor. Kaya kung nadayon to, probably kapag adi, dili ko pastor. Oo, exactly. Dili ko pastor. Wala ko diri sa inyong nga presensya, and then I don't know kung naasa ko. So mo na nga sa ato ang sa ato ang love life labi na kung we are dedicated sa bulaton sa Ginoo. There are ways nga ang Ginoo gyud mo himo gyud siya paagi bisan unsaon nato mao ni atong plano pero dili iya pagbuot. So but at the end of the day, so makaingon jud ko nga few years back mutanaw ko makaingon jud ko nga this is the plan of God. Amen. Pagkanindot sa plano sa Ginoo. Well, kapag laom Jazz, unsa imo Yes. nakatunan sa imuhang previous or current nga relationship? Unsa Ano- imuhang na-learn? Ito nga ditong balik sa kagahapon ba. Yes. Pero daghan kapag laom, number one gid nga himuni mo, you need to in a Christian perspective kapag laom, build good strong relationship una sa Ginoo. Bisa unsa man nga sudan nimo nga relasyon kapag laom, kung aduna kay hugot nga pagtugi sa Ginoo, wa gid kay rason nga bagyuhon pa ang inyong relasyon kapag laom. I mean, mo surrender ka ba? Na may bagyo pero ay surrender kapag laom. So, Amen. ayun Pagkanindot ba? gyud no. So Bagyo kumbaga unos. exactly kanang mga ano yun nga, love, higugmaa ang Ginoo, higugmaa imong kaugalingon dayon Yun. isunod ko. Ano ba? Pagkanindot ba Yun, kapag yun. love no? Kanang, wala ginang nga, di ba? You cannot give what you do not have. So, kung dili gani ka kabalo mo amping sa imong kaugalingon, kung dili gani ka kabalo mo maintain sa imong relationship sa Ginoo, paunsa nimo ma-maintain ang atong relasyon, right? Yes, pastor, na kay madungag ato? Yes, O sa imong pertaining- na-learn sa imong previous or current relationship? ang ako ra gyud no na natud-an mga kapaglaom mo ni siya sometimes na gyud tay mga pangunahon na tawhanon human as we are natay mga plano na sa atong pangunahon but na mga panahon nga naa sa atong unahon na mo dili plano sa Ginoo. Exactly. And there were times nga ang Ginoo makaingon jud ko nga kanang ni-undergo ko ato nga situation nga sakit jud siya as in sakit gyud because I was thinking of marriage pero wala gyud siya nag-workout. Wala siya nag-workout but dunay lain nga paagi ang Ginoo. Ang Ginoo nag-andam og much better and Amen. makaingon jud ko nga looking back makaingon ko nga kung dili sa kaluoy sa Ginoo wala ko diri. Wow. So amen. mga salabi na sa ato mga kabatan-unan ang ato ra gyud syempre kini nga ginatawag nato nga commitment sa kami yung lifetime naman gud na siya. Once Yes. masipyat ka, so either ang katapusan nani ang tumoy ani mapaayo ka or Or either Madaot ka. madaot ka. Exactly. So sa ato ang ginatawag nga commitment gyud sa kami yun for the lifetime lifetime commitment na to ayaw gyud ibulag ang Ginoo. Always consider him and Exactly. ampo gyud kay lisod once you enter sa tanod sa kami yun mo nang giingon nga dili ni siya kanon nga kung init pwede ra nimo nga
Kuha. i- Set aside sa, spill out sa imong babaw niya pabugnaw no. Mm. So mo na siya nga sa kuha sa mga married I believe nga yes ang ato ang mga partner dili gyud na sila mga perfect. They have flaws. Bisan Exactly. kita pero ang ako na natuna kapag lama adi at least ang gihatag sa Ginoo is kato maka-complement sa imuha, makasabot sa imuha, maka-understand sa imuha. In return ikaw pod. Mm. So at least Give and take. give and take and then parehas mo nga in terms sa inyong relasyon sa Ginoo. Sa ako dako gid siya nga factor kung ang imong pares is tumulo og yun. Tumulog Amen. kay di Exactly. kung naamoy problema, you pray together. Murag ano ba kanang factor para nako is a big help labi na nga both of you nagtuo mo sa Ginoo. Yes. So, ang madungag na kuha na Pastor no, murag maka-realize ta ba nga ayo pangita og tawo nga masabtan ka kun dili pangita og tawo nga basig di ka masabtan di gihapon ka biyaan. Amen. Right? So, kapag laom love kanang unsa man ang mga red flags nga imuhang napansin or nabantayan karon kanang term nga red flags kapag kung pastor known man jud kay na sa mga ato ang generation karon ana sa panahon nato karon dili red flag nga kanang ibutang sa manok nga spicy kun dili kanang mga red flags nga or dili maayo nga pamatasan or character or kinaiya sa usa ka tawo labi na gyud sa relasyon. Yes, unsa kasagaran nga mga red flags imong napansinan karon? Para sa ako kapag laom adi, ang red flag gyud nga gina-face gyud mostly sa mga batan-on ron kay kanang magtago-tago sa parents, no? Kay usahay sa love life kanang opposite sex, no? Mga relationship nato sa ato ang opposite sex, usahay kanang tago-tago gyud sa parents, mao gyud na siya ang dapat kay sa una man good before ang relationship, di ba? Sa karon man ato ang giingon nga love life. Ato ang title pa lang. Kay before, syempre bisitaan gyud. Traditional jud. Tradition gyud ba nga kanang bisitaan sa balay nya. Respect sa parents. Pero karon kay tungod sa ato ang pagka-high-tech na ang usahay ang mga batan-on kay mag-chat-chat na lang. Uyab na. No, unya uyab na. Nya makakita sa Facebook, i-add friend dayon, confirm chat-chat na pod. Nya mo na siya ang red flag gyud. Dapat as a batan-on kailangan gyud nga imuha gyud ipaila-ila sa imuhang parents if kanang mga batan-on nato mga youth dira nga kanang wala pa sa relationship or kanang in a relationship pero wala gi-open sa parents. Ato na siyang i-voice out gyud sa atong parents. Kay atong parents gyud maka-help gyud na sila sa ato. Wow, kapag laom judge na kay kadungag sa red flags. Tinood na kapaglaom. Karong panahon na gani, may S-line na kapaglaom, di na red flag lang. But anyway, we'll just leave that S-line. Hinumdumi kapaglaom nga, kasagaran karon ginatanaw yun is appearance over affirmation kapag laom. Ang pagtindog sa babae o lalaki nga, may gini siya TDH or uban pa, Pwede ma-post over- sa social media. over affirmation nga Ginoo mismo ang mag-affirm kapag laom. Kaya unta dapat nga standard ba? Nga kabahin nga ang Ginoo mo affirm and not yours kapag laom. And remember in 1 Samuel, ang Ginoo nagtan-og isa kasing-kasing sa tao. Ug dili lang iya nga paggawas nun kapag laom. And with that you will know yun nga is line ba na or red flag kapag laom. But anyway, those are just mga humanistic mga view kung saan pagtanaw ang usa ka tawo. But ang Ginoo na pinumdum ka nato that look at the heart sa katao. Wow. Yung binuhatan iya usab nga genuine intention kapag laom. Thank you so much. Sa ako siguro mga kapag lamang red flag labi na kanang di bitaw mo simba. Spirituality Wow. very important kay kung atong tan-awon manggod kung ang usa ka batan-on high in spirituality those characteristic mga flaws nato mga pamatasan no one is perfect naman siguro pero I mean when we are spiritually connected sa Ginoo niya maingon nato nga spiritually taas ang ato ang ascendancy. I believe nga those flaws masabutan na Exactly. maistoryahan na siya. Pero og layo sa Ginoo, I believe nga mas dako gyud ang problema. So at least kung God-fearing siya, God-fearing imuha nga partner na amang gyud na siya yung mga lalis kay tungod lagi we raise from different backgrounds, we have the
kanang educational attainment Yes. nato, pero That's normal. kung naatay hadlok sa Ginoo, at least you are one nga panahon sa kagubot nga kalisdanan, you can talk with each other, and then dool sa Ginoo. Para sa ko kaya spirituality kanang maano maguna siya kanang dili ra maguna siya karon, no, even sa kung maminyo na mo later on, and then sa mga kabataan madala man gyud na siya ang spirituality. So kung kini siya nga batanon is kanang kung ako ang batanon nga dalaga, makakita kog lalaki nga kanang dasig, Mm-mm. that's a good point for me. That's a Mm-mm. good point. Rather than nga guyuron mo pa ni siya nimo paatog simbahan, maglalis pa gyud mo nga. Pagkalisod Nya, Mm-mm. pag-abot ng anong mag-ikapulo man ka, di ba na? Siyempre, Oo, those daghan things ka. interconnected naman ko na siya. Ang anong dili man ka magkaog, ang anong Mm-mm. wa kay bisyo. So, para nako, it's a very important yun ang ginatawag nga spirituality. Wow, pagkanindot silang mga red flags mga batan-o no. So kung naminaw mo karon na jud mo yung mga mga checklist dara kini apil sa red flag niya. Well, kini nga kapag laom jazz ay mo jud nako ni Yes, kapag i-address no sa imuhang tan-aw ready na ba jud ka ready na ka emotionally ug spiritually para sa tinuod jud nga relationship? Ako ginangapangutana kapag laom. Adi katubangon ba apan hinumdum kapag laom nga I affirm ni kapag laom love nga there's a time in every season kapag laom. Emotionally nga napata sa mid 20 plus kapag laom nga pangidaron. It dako pag ampo gyud nga emotionally stable ka ba himuon nimo nga kabahid kayod nga andamo nimo galingon dili ka magdali-dali. Nabaning ang idaraw kapag laom adi nga mag-uros-uros pag yun kapag laom. Yes. So, inumduman nga, ang puno pa yun, kining ato ang gugma kapag laom. And then, spiritually, I believe that the Lord is ready also to give that someone. Even now, kapag laom kay 2 years mi ani nga sige og uno ba nag-observe gid, and then officially na gid ato mga pila ka mga bulan. So, di gid wa gid dali kapag laom, Ronald. Lagi pag-observe pila ka tuig ko mahimo gali. Imo gid na isa nga kilatison ba sumala pa sa Wow. kilatison gyud dili gyud nimo nga dali may pag-uros-uros, and love is not controlled by feelings but principles kapag laom. Amen. Matod pa gani no, dili gid magdali kaysa sige biyag dinali lagmit na nga bali. Mo na nga di gid ta magdali. Well, before na to padungagon si pastor no, kanang ikaw kapag laom love, nag-set ba ka og boundaries or nag-set ba ka og kining gitawag nga standards sa gugma? Unsa pud ni sila? Unsa pud Yes. nga mga boundaries o standards about sa gugma imong For me ginaset? lang gyud kapag laom adi ang ako agid pinaka kanang boundary gay sa relationship dapat unselfish ka sa imong self. Parehas ni Jesus Christ, Amen. unselfish siya. So, if unselfish ka, you are sacrificing your own happiness for the other. So, if love nimo ang isa ka tawo, dili ka maghunahuna if malipay ba ka ana, dapat ang imong hunahunaon ikalipay na niya. Ang imong hunahunaon unahon gid nimo siya. Pero mao na no nga we should love ourselves first. Amen. Kay dili masad gid nato mahatag ug unsay wala sa atoa. Mao sad gid tong giingon ni Kuya Jazz no nga kapag laom Jazz nga ato sa jud higugmaon una ato ang kaugalingon usa nato ihigugma ang uban. Pero need pod nato ikahuman na nato higugma sa atong kaugalingon ato na sa libotang ang unselfish nato nga kinaiya. Ang atong selfish nga kinaiya ato na nang i-set aside. Kay we are in a relationship naman. So mao gid ni ako ang pinaka standard gyud. Dapat unselfish ka sa imong self. Dapat imo sa unahon ang imuhang imo pod atimanon ang needs sa imong partner kay if dili ka maghunahuna sa imong partner then nganong magsud pa man ka og relationship, di ba? Exactly. Pastor, ang sa imong kadungag na ba kay kinang mga standards or giset nga mga boundaries when it comes sa relationship? Pwede po i-share nimo before Okay, or even standard. now? Ako ra gyud no. Maingon jud ko nga God's standard ra gyud. Wow. Okay. Kung kita ra magoy pabuton sa standard nato, magbari gyud na siya. Sometimes we set standard nga dili uyon sa kabubuton sa Ginoo. And then mo lagi na sa
Unsa ko no, magsigitag butag standard hangtod wala naging Wa lagi mo pili na to. wala naging mapili na to kay high standard na. So man ako rang gyud no. Ang standard na gyud sa Ginoo. Oo. Oh, manang giingon nga unsa to just bahala ko no unsa ko no. Maitom. Basta matahom. Tahom, okay. So standard yun sa Ginoo so mo na siya sa kuha. Kay para nako manggod kay lisod manggod lisod kanang kung kita'y pabuton nga tawo siguro maglisod yun ta kay labi na karon mitong giingon sa to gay na nga ang standard sa kalibutan karon through social media na incorporate na sa mind sa mga kabatanunan, social media, and then they are looking nga mao na gyud ni siya ang tinuod sa real world. So pagtanaw nila dili day mao. So ang ako ra gyud ang standard lagi sa Ginoo. Bahala og bahala og di siya kulang siya og height pero dasig siya sa pagto. Okay ra no. Nya bahala og dili ka na siyang mura siya Coca-Cola pero mura siya og kanang Coke pero inkan lang. Okay ra gihapon, okay ra gihapon. Basta dasig. Well, kung hisgutan mo gud nato pag mahigugma ta labi na sa to mga kapaglaom na naminaw. Pero bisan bitaw og kanang naadto tay ideal man or ideal woman, bisan pagka naagod tay standard nga dapat ingani siya tall, dark and haggard, I mean handsome or unsa ba na siya mayaman ba ingana makapaglaom but kanang bisan pa di ay og ana ang ato mga standard moabot gid ang time nga pag mahigugma ta mabaliwala gid di ay nang standard na nga ingana. Yes mga kapaglaom tinuod jud na mga batan-on kay the more you get to know with someone ay ang tinuod magud nga gugma actually dili gid na siya ingon nga pag una nimong kita gigugma din mo ng tawana dili kay siguro attraction lang na pero sa panahon nga mailhan nimo ng tao or mabalaan nimo kung unsa iyang mga prinsipyo unsa iyang mga stand pagtuo sa Ginoo dira ka makahinay-hinay og kahigugma niya og ingana ang tinuod nga paghigugma sa tao mga kabatan-onan mo na nga bisag wa siya sa imong standard masyak na lang ka uy anong nahigugma naman ko ani, di ba, Pastor? So, ang kumbaga, ang gugma, ay ba, love moves in mysterious way. Wa ka kabalo nga gibiktima na kaniya. Wana, mga kapaglaom. Daghan og mga nabiktima sa gugma. Well, let's go to, ginatawag nga kining love life in daily life. So, giunsa nato pag-balance or pag-manage ang ato ang gugma or kanang ginatawag nga relationship with the opposite sex, then ang atong trabaho, pamilya ug ang atong spiritual life. Kay lisod biya kay ang uban iampo sa Ginoo nga Lord, unta tagaan ko nimo og uyab. Panahon nga gihatag na sa Ginoo ang uyab, wa na siya panahon sa Ginoo didto nas uyab. So, giunsa nato na pag-balance ang ato ang love sa ato ang partner, sa atong family, or sa atong friends, labi na og ato ang spiritual life. Yes, kapag lam jazz. Pag thank you kapag laom Adi, kapag laom in familial love, no, filial love I mean, imong brotherly love. Ato na yung mga punto yun nga, kanamo ko sa province karon nagpuyo kapag laom. Nalagi panahon yun, after worship sa morning, just give time sa pagbisita sa mga higala, yung silingan nimo. So nagay time, set a time good nga imong sang tagad o pagtagad. And then in terms of sa romantic love, romantic relationship, the same pod. You need to set time. Nga muning pa nga schedule din ako niya. May panahon na nga mo pod ni. Organize kapag laom kay aron nga mabalanse yun nimo. And especially ay kalimtig yun nimo ang panahon. Diya sa Ginoo, your agape, the true love from God. Pinagi na kapag laom, if you have set time with that, syempre na ni mga boundaries po, na ni mga pamaagi, mga strategy nga, para yun ang nimo, nga pamaagi, to sustain kapag laom. Well, kini nga question kay gusto jud ko makadungog sa point or sa side ni Pastor no kay kining when it comes to spiritual lives, syempre they are ministers, ano jud sila spiritually, grabe sila ka-active. Yeah, more on wala man ako generalize pero more on madungog jud nato sa mga topic or mga check sa uban nga hala si kining district leader ana nang wala kayo na ano ang mga anak niya o ana ba murag napabayaan ng uban kay syempre kabalo na tanay so dili na dito sa i-point out but kanang murag mo nakasagaran nga issues no so murag mahulog nga naatimanan iyang spiritual life pero ang kini nga life niya love life sa iyang within the family or mga kabataan wala kaayo so kay sa pastor nga side gusto na tumabalan pa unsa niya nagi-manage ang iyahang gi-balance. Okay, mga kapaglaom, no. Actually, this is very complicated ni siya nga pangutana. Unya,
ang amo ra gyud gihimo is labi na sa context sa marriage, labi na kay minyo namin ni Mrs. We have parents, both parents and then grandparents nga mga inaana po idaran po may mga igsoon. So ang amo ra gyud is sa family we set time for kanang ginatawag nga vacations. Wow. Vacations mga inig ka December dito dito sa inyo ha, inig ka summer dito sa amuha kay kung summer dito sa Romblon kay ano man kanang way balod ba inya kay December dagko ang balod, and then mopod na siya nga this is very important bisan sa ato ang mga kaubanan sa buhat kami nga mga pastors, no. Mao na siya nga ang ato pong kinahanglan gyud siya og kanang ginatawag natong scheduling, planning together with your partner or with your family and with the kids, no, with the kids or the children. Kay this is very important also kay kung mao lagi na sao man nimo nang ang imuhang district or ang imuhang trabaho sa conference or sa different levels sa atong church, maayo kay mong performance pero kay ang imuhang mga kabataan or ang imong mga wife, so ihatagan jud nimo na siyang panahon. Hatagan nimo siya. Sa ako pod mo na nga this is very important, nagsabot jud mi, gasabot jud mi, istorya mi. Bakasyon taan mga bakasyon ta dito sa mua, sa inyo ha, and then siyempre bakasyon at least to spend time. Kauban na po ang budget, kay lisod po kayo ano ka nga kay budget. Okay. And then siguro sa district, ginaman ko sa district, I try to educate ang mga kaigsunan pod nga naapoy oras para sa amo personally as husband and wife, and then as family sa amo mga extended family, and then karon nasabtan sa mga kaigsunan nga lagi pa na panahon, and then ang ako sa spirituality, worship ampo niya ako gyud labi na sa sa ato ang mga couples, no. Always kami ni Mrs. I have may commitment nga bisan mag-away mi manang uban mag-away magtagsag magbed, kami dili pwede, di man ko katulog, di ko katulog, nice. tapad ni magtapad gyud mi, and then magano. Then ang siguro karon ang ako ara gyud karon nga na realization labi na sa atong mga hamtong, if you have the capacity financially, if you have time, bakasyon gyud. Wow. If you kung kaya sa financial, sorry mo sa laing nasod or either sa nagkalain-lain nga part sa Philippines. Kay this is very important. Kay I realize man god tung there was a brethren ba nga ang iyang wife namatay ang wife, and then sa necrological service ingon siya nga love your wife kay panahon nga mamatay inyong pares kanang you will regret. Mao na karon kami ni Mrs. Maka-ano man na siya, maka-attest man na siya nga ako gyud clingy gyud ko. Naganahan gyud ko nga bisag init magkup-kup gyud. So that, at least ang ako ba busy ka sa adlaw kay tungod sa demand sa work, pero pag uli nimo you hug, you kiss, you sleep together, you talk. Those are very important. Yes. Short lang na siya but very meaningful sa atong mga mahal sa kinabuhi-usab. Atong lagyo inyo lang yung nagtigom pa mi kay bakasyon mi diha. So i-balance gyud kay I believe nga kanang kung dili balance mahimo gyapon siyang problema. Una siya. Murag sa imuhang tubag, pastor, naka-feel ko nga ba turang gikapoy gid ko kada uli. Ay, joke lang. Well, kapag laom love ka naka-feel ba kag pressure sa pamilya or friends bahin sa imong love life? So for me lang yun ako lang tong sumpayan ang gistorya ni Kuya ni Kapaglaom Jazz ganina. So love should not distract you from your purpose. It should inspire it, and it should support and inspire it. So dapat ang kanang gugma nga naa sa imuha karon dili na siya makadistract sa unsa gyud ang purpose nimo ug unsa gyud ang purpose sa Ginoo para sa imuha. So dapat maos jud na ang mo inspire ug mao jud na siya ang mo support sa imuha og samot
para sa buhat sa Ginoo, dili lang sa buhat sa Ginoo, kundi sa tanan nimong mga buluhaton dili na siya maka-distract. Mao ra na ako mastorya kapag laom. Amen. Pagandot kapag laom Josh, when it comes to or when we're going to talk about love life, kinsa imong confidente or support system? Hisgot kita magud pag nang naa may uban nga di po dilig mo check sa ilang love life like para sa kuha, parehas nako. Ay joke lang. So kanang napoy uban nga kanang naagi sila matsikahan dayon nga kanang uy ano lagi kanang problema lagi meron kay ana ikaw kapag laom Josh, kinsa ang imong support system when it comes to that? Yeah, thank you with that. Ang kanatuhang mother kapag laom knows best ibalog sa tanan natong mga Yes. imot labi na nga pasikot-sikot bisan nga mahilom-hilom ka lang kabalo gini siya sa likod nini nga kumusta naman mo daw naman siya ni chat ni mo daw ano pa na daw siya gyud nakabalo kapag laom and then she always remind me about that kung action dapat usab kay na naman kita kapag laom sa maturity level usab kapag laom ingon nila nga pag minyo na kay may mga pressure pud kapag laom Exactly. adi so pinagi na to involve the confident or support kapag laom confident nimo akong gihimo karon ako ang mother akong family then syempre ang Ginoo kapag laom may mga suporta gini mo di ka na mawala mga kanun nimo na siyang storyaan talk to him as a friend kapag laom mo ang klase nga pag-ampo ang gusto niya. Wow, pagkadindot, no? Kay, kasagaran bitaw mga kapaglaong, mga kabatanunan ka ng naiuban nga, wala ka kabalo nga, na broken na di ay kay sila, na problema na di kay sila ang silang love life, pero wala sila bisag maka-advise mo na problema usab sa to ang mga teenagers, mga nang misguided gid sila when it comes to handling relationships kay ang uban wala may nakagiya nila nga mga hamto nga ingani ang pag-handle, ingani ang baga pag-advise mo na dapat po di ay mga parents i-check yun na to ang ato ang mga kabataan usab kung kumusta og unsa ang nahitabo sa ilahang mga love lives dara nga dapit. Well, sometimes kining pressures pod labi na sa kining ginatawag nga naiuban nga kanang pagminyo na, ano dayon pagminyo na, upo man kay uyab, upo man kay ano, ang even gani ang mga parents mo na mangita pag uyab or partner sa ilahang mga anak na mo na murag magpangitaan na, oo, pangbaligya na. Kay mao lagi na. So sometimes makahatag pud og pressure and then of course ang uban mga kapaglaom, but of course dasayod pud na sila kung kinitama na ba sa ilahang anak nga mag-love life or dili pa. Well, kay kapag laom Pastor Ronald, so giunsa nimo pag ila sa usa ka relasyon pastor nga kana naay direction ug purpose. Kabalo jud ko nga naa jud kay ka-advise ani sa to ang mga ano. Okay, importante ni siya no mga kapaglaom sa relationship nga una purpose dapat gyud kanang labi na sa atong mga kaning mga minyo no. Sa ganito, purpose and direction. Oo. Kanang kayong kakakining nga relasyon na ani direction ug purpose. Giunsa nimo pag ila ano. Okay. So kinahanglan gyud nga unahon gyud natang Ginoo. And then when we say direction, kinahanglan gyud nga magsabot gyud mo. Kay mo kung giingon nga usahay kanang ato ang different understanding, kanang different mind framework nato usahay kung dili mo magkahiusa ang isa pa north ang usa sa south. So problema na siya. So purpose nato sa kinabuhi yes is nga ang atong kinabuhi makapahamuot sa Ginoo. Mo na siya kapahamuot sa Ginoo. Pero malagi na sa konteksto sa mga minyo kinahanglan mo na there's a saying it takes two to tango. Kana magsaya bitang tango. So kung kinahanglan nga with rhythm, kinahanglan mag-ano gyud mo with rhythm nga. Sabay gyud mo gyud. Aron nga ang direction, ang purpose ninyo sa inyo nga relasyon, labi na sa paggiya sa Ginoo mahimo gyud nga inyo gyud makabot gyud. Exactly. So sa mga batanon karon kung if you're in a relationship, then pagpangutan-an mo sa matag usa unsa may purpose ani atong relationship, unsa may direction nganong naatay relationship, nganong gibuon nato ning partnership na mata padulong kay kumbaga kung dili na ninyo matubag wa pa mo kabalo kung unsa gyud naa na inyong relasyon mga kapaglaom. Well, kapaglaom Jazz, unsay kanang Bible verse nga ginagamit nimo when nang namoabot ang time nga mag-struggle ka when it comes to relationship or sa imong love life? Yes, thank you with that kapaglaom. Na yung mga di na malim na kapaglaom sa Psalm 37:4 that you continue to delight yourself unto Him and He will give all the desires of your heart. Yung mga Exactly. panahon yun nga gusto kang mabot kapaglaom nga
siya bagid ni ako mo na bagid kay ni Ginoo. So ni mga pangutana ba na nga kung mao na gid ni go back sa Ginoo kapag laom. May panahon guro nga wala na yung mga butang nga wala gid mo na klaro diha sa Ginoo kay siya lagi hatag gid mo sa tinuod kapag laom. Find it in the Lord. Ay pangitada sa eskwelahan, ay pangitada sa simbahan. Dila sa Ginoo pangitaon kapag laom, and He will give all the desires of your heart. Amen. Pagkanindot kapag laom, no? Kapag laom, Pastor Ronald, na ba kayo ma-remember nga characters of the Bible nga murag nindot siya nga sumbanan sa kining, I mean, when it comes to gugma or love life ba? Okay, gugma. Ato ang makuha pagtulunan. Ako na hinumduman is ka ng account sa Genesis chapter 24 kung atong ibasa na siya nga chapter. It talks about ka ng kay Isaac o kay Rebecca. Nganong mao man na siya ang ako ang mga igsoon tungod kay atong makitaan nga they did what God wants. Unsay gusto sa Ginoo. Unsay gusto sa Ginoo. So, dili ilang aron nga mahimo nga malinawon, dunay panalangin, hapsay og dunay panalangin. No, kay usahay mga kaigsunan sa atong mga kapaglaom, labi na sa atong mga kabatanunan, labi na kung walay naka-guide na to, kini biyang ato ang ginatawag nga pag-uyab-uyab. Padulong biya ni siya sa kanang ginatawag nato nga kanang commitment gyud. So kung masipyat ka ani, so actually na usa ka psychologist nga niingon nga ang pagminyo, this is one of the major decision nga imong gihimuon sa imong kinabuhi. So kinahanglan gyud nga atong i-consider gyud ang pagbuot sa Ginoo kay mao lagi na nga dili na ta mo ning giingon sa uban nga you come to the point of no return. Sa kaminyoon ko no, there is this what we call nga no exchange, no return policy. Oh, good. So mo na siya. Exactly. So ano yun siya kanang ano na gyud siya kanang mo na siya. So at least ba ang ako ay sa if ko atong gisubay gyud ang kabubuton sa Ginoo, the same thing with the story sa Genesis chapter 24, si Abraham nag-ano gyud siya nga sa iyang servant mo adto gyud sa dili gyud sa mga Canaanites, sa mga unbelievers kundi ni adto gyud didto ni uli gipauli ang gipaadto ang servant didto sa iya kung asa siya magikan. So mga believers gyud siya, mga believers. So atong makitaan pod nga si Rebecca pod nakitaan pod niya nga kining servant nahimo pod siyang submissive. So makita nako nga wala gyud siya giingon nato nga ginatawag nato nga quarrel tungod kay naagud kung sa ato pang discussion gay na isa usara ilang direksyon. Nya labaw sa tanan pagbuot sa Ginoo. So ato makitaan man gud nga daghan karon na minyo instead nga pag minyo nalipay, nag-uol na hinoon. So mo na nga ato gid i-consider ang standard sa Ginoo nya ang iya nga pagbulutan. Amen. Kapag laom love, unsa imuhang tan-aw sa usa ka God-centered nga relationship? Nga makayon ka kini God-centered ni nga relasyon. Sa ako lang nakita kapag laom adi, naagid ko'y dito sa amuan, ako'y nakita nga couple gani, nga bisan gani o namin sa church, grabe gid kaayo sila ka prayerful to each other. Maski kami mga youth dito sa amuang province, back sa island, kay amo gid silang gi-look out, like, amo gid silang gitan-aw ba nga grabe kaayo nga couple. Ingana. So, ang para sa ako lang gyud ang God-centered nga relationship pinaka mga centered gid ninyo wa man tay laing buhaton nga pakigstorya sa Ginoo through prayer and sa Bible study ra man jud no. So prayer jud ang pinaka God-centered relationship, prayer and trusting ra gid sa Ginoo. Mao ra gid na ang ako mao sad na ako nakita sa ilaha kay grabe kaayo ang ilahang love to each other pero mas grabe ilang love sa Ginoo jud. Mao gid na ako ang pinaka gi-look forward or nga relationship nako sa karon pod. Amen. Kapag laom Jazz, Yes. Unsa imong pinaka realization karon bahin sa gugma? Thank you with that kapag laom daw. Mabinyo na ni kapag laom Ronald. Pero inong dubi nga ang kani nga
realization sa gugma kapag laom, especially na romantic love, gawas nga you are satisfied kapag laom, diya sa Ginoo gayud, in a Christian perspective, I realized gin nga, una na papangit ang Ginoo. Kaya iyadugang lang niya ang tanan kapag laom. Apil na sab nimo ang imong hinigugma gayud. Amen. Salamat. Kapag laong Pastor Ronald, unsa ikatambag nimo sa imuhang past self mabahin sa love life? I mean, unsa imuhang kumbaga past sa una nga panahon ba when it comes sa imuhang love life? Unsa imuhang matambag sa imuhang kaugalingon sa una? Mm. Ako matambag siguro sa akong kaugalingon kanang more prayerful and more kanang ginatawag nato nga perseverance pagyud. Mm-mm. Oo. Kay actually kata akong love life sa una kay I was contemplating of marriage pero kay mo lagi na nga doon ay mga instances nga mga elements factors nga wa ginadayon so it's really hard labi na kung naanak mo na kung giingon sa ato mga kapag naa ka sa stage of kanang maminyo ko and then what if magbinyo ko madayon ba ko sa ministry and so on and so forth so more prayer persevere and then more strong siguro mo na siya kay kanang moagi ka og kanang ingana nga mga stages mo nang giingon sa ato ni kapag laom labing nga kinahanglan jud ta og mga kanang ginatawag nato ang family support most especially nga emotionally unbalanced ka unstable ka so di biya basta-basta mag-break up niya you're thinking nga amo na gyud ni siya hopefully mo na gyud ni siya but God ang Ginoo do na gyud siya lain naagud siya lain nga plano so ang ako kung magatambag sa akong ako siguro sa una more prayerful persevere ayaw sige kana bitong man god during those days murag na kumanggod ka ng ayaw pag self pity so maingon jud ko kay agi jud ako na siya self pity because probably amo na siya so more prayerful persevere pag yun niya dili mag self pity. Amen. Pagkanindot no. Kapag laom love kanang unsa imong buhaton sunod labi na as a teen or unsa pa ang mas buhaton pag yun nimo para mas ma-prepare ang imong kaugalingon emotionally, spiritually and practically labi na gid sa gugma. Ang ako ra gid mastorya na kapag laom adi, love God first and then love yourself katong giingon nato ganina no. Unya love others. Kay if imong higugmaon ang Ginoo sa labaw sa tanan makahibaw man ka unsa ang iyang pamaagi sa gugma. Kay ang gugma sa Ginoo unconditional. Nya ang gugma sa tao kay conditional biya no. So ang ako ra gid mastorya is usa ka mohigugma sa ubang tao, dapat ready ka sa imong kaugalingon. Kay if insecure ka, if feel nimo nga dili ka kanang enough, then if mo love ka sa other nga tao, kay nakasway ko ani, nga kanang insecure pa ko sa akong self, nya di feel na ko dili pa ko enough, nya ni love ko og tao, nya ang kato nga mga insecurities nako, kato nga mga feelings nako nga dili ko enough, nahatag nako ato niya. So nakapaguba ko og character or kuan sa tao kanang nahimo ko nga distraction sa iyang life or nahimo ko distraction sa iyang life. So mao na no nga kailangan gyud nga unahon nimo tan-aw gyud ang gugma sa Ginoo dayon higugmaon gyud nimo labaw pud imong kaugalingon usa ka mo higugma sa laing tao. Amen. And yes, kapag laom Jazz, na kay nakita dara sa mga comment or kisa man imuhang napansin nga. Yes, my partner, Jeremy Lovero, thank you for watching with us. Paglaom Jeramel Rimandiman, paglaom John Clifford Auditor from CPAC, paglaom Richard, and the rest of our kapaglaom from CPAC and Tulado City. Thank you for watching. Yes, mga kapaglaom na ini kagabhion pagkanindot gid sa atong topic no daghan kay mi og natun-an labi na tong mga viewers sa mga nagalain yung experiences og ideas ilabi na sa ato ang topiko ni kagabhion. So as we're going to close the curtain no masirad na to ang tabil sa ato ang episode or hugna ni ini nga programa ni kagabhion tradisyon jud na mo na nga nami ginang take away or kabilin alang sa ato mga viewers. So sugdan siguro nato kanimo kapaglaom Jazz.
Yes, Mm-mm. a very wonderful text from 1 John 4:7. Mm. Beloved, let us love one another, for love is from God. Ang gugma da kapag laom magisgutan, paglaom Ronald, it's more of the agape love nga ang inatong batnan kapag laom. Gugma sa Ginoo matakadlaw yun. Not only about your prayer life diha sa matag usa, but your personal devotion, imo kuno nga konekta sa Ginoo kapag laom, and the rest of it, ang imo yung love life, philia love, romantic love, you just follow kapag laom. Just keep on praising the Lord and seek Him first in all your lives. Thank you so much. Ang akong takeaway mga kapaglaom mo labi na sa atong mga viewers sa ato ang official Facebook page o sa ato ang Hope Channel. Ang ako ra gyud masulti nga unahon gyud nato pagpangita ang kabubuton sa Ginoo. Amen. Okay, unahon gyud nato na siya. And then if you have passed kanina pod realization na pod nako based sa akong mga that's part of who I am. Ana akong giingon Exactly. sa atong mga kung naamoy mga past heartaches. Mm-mm. And then I believe there are people also are those who are involved. Pray that God will help you to forgive. Ano na siya? Healing, this is very important kining mga heartbreaks. Healing is very important. So, ampo nato sa Ginoo nga God will help us nga we can forgive, makapasaylo ta, and also we can learn out of those experiences. But above all, mo gina ang pinaka-importante gyud is mosalig ta sa Ginoo. Kung unsay iyahang itugot, whether person nato nga mahimong kauban nato sa ato ang tibuok kinabuhi, and that's the best person nga gipili sa Ginoo para nato. Amen. So my takeaway for tonight, mga kapaglaom, is no matter what season we're in loving, waiting, or healing, we need to remember that we are already deeply loved by God. Amen. Pagkanindot mga kapaglaom. No? So, no matter what you are feeling right now, mga kapaglaom, kung nasakitan ka, then acknowledge it. Kung na-heartbroken ka, then just feel the pain. But remember, mga kapaglaom, do not put yourself in a prison when you were merely supposed to be planted. So, always remember nga, to read the Bible sa mga sinulat. And of course, sayra og bala kung unsa gyud ang nindot nga klase nga love life ang gusto sa Ginoo sa imuha. Ayaw og i-base kung unsa ang naa sa kalibutan karon, ayaw tan-awa ang unsa ang nasa social media karon. Ang imuhang love life ayaw ihandom ang ideal nga love life nga pangkalibutanon. But of course, tan-awa kung unsa ang naa sa Biblia og nindot og gusto sa Ginoo nga love life alang kanimo. Og dira gid ka magmalahotayon og mabatunan nimo ang tawo nga tinuod mahigugma kanimo kapaglaom. So niini kagabion, as we're going to close this episode, atong hangyoon si Pastor para sa atong closing prayer. Okay, shall we bow our heads? Atong ipiyong atong mga mata. Labing gamahanan Dios nga balaan. Salamat nining episode nga kun asa Ginoo. Nakakaton gyud kami Ginoo sa tinuoray nga kahulugan sa gugma. Nangamuyo kami Ginoo, ikaw magpakamaayo sa among mga kabatanunan. Ikaw magagiya kanila Ginoo sa ilaha Ginoo mga desisyon, ikaw magatabang usab sa ilang mga ginikanan nga maoy maga-guide nila Ginoo sa ilang mga desisyon nga dunay impact sa ilang umalabot. Giyay sila Ginoo usab niadtong mga misulod na sa tanod sa kaminyoon. Ikaw magapadasig pagyod, magalig-on og mahimong beautiful pagyod ang ilahang kaminyoon, mahimong maayong talan-awon ngadto Ginoo sa katilingban og ngadto bisan pa ni adtong mga dili tumulo. Salamat Ginoo niini nga gasa, salamat sa imong takong gugma sa matamis nga pangalan ni Hesus. Amen. Amen. Once again, mga kapaglaom, daghan kayong salamat sa inyong pagpakiguban kinamo nining kagabion. Magkuyog na usab kita sunod semana. So sa mga oras ug higayon from 6:30 to 7:30 sa kagabion diri lamang sa Unsay Naa.